Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Ako si Sofia. Ginaingon, ang marriage contract usa lamang ka papel nga gihuptan sa magtiayon ug dili kini angay nga ibaliwa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Magpakasal na ta, Sofia. Adam, di pa ko andam. Andam naman ko. Ikaw, pero ako dili pa man. Huh? Ano man? Dakan pa ko pangandi sa kinabuhi, Adam. Sofia, kung unsa man ang imong mga pangandoy, matuman mo ka na kung kauban mo ako ni Ana. Ikaw ba, kabata pa na to? Nga nagkutaong nagdali man ka, uy. Kung ano god, masigmado ka paslain ba? Unsa? Naunsa man in taon ka, uy. Nahibawgit ka nga love ta ka. Love sad ka, Sofia. Kung love ko nimo, andam kang magpaabot. Ikaw god? Wa man gani ko magdali og minyo nga magawang ko nimo. Angay unta nga ako'y mag-una nimo. Love ko na ako si Sofia, manayay. Adam, kung kamo man gyud ni Sofia, kamo man gyud ba? Kadiyo, tragod. Laban manunong kang Sofia man eh. Kita mo tayo managsuon. Unsa man gyud imong gidalian, god? Sofia, sakto naman sa edad si Adam. Nga dili naman mo magminyo, ha? Nga, giyaga naman ka kaniyag minyo. Di pa ko ganahan mahigtan pa din siya, eh. Sus, naunsa ka man taon, ay. May trabaho na mong duhas, Adam. Dagkog ranggo si Adam, dakog ranggo siyang kompanya. Siya ang gitrabaho, at dako pag yung sweldo. Di pala ko gusto nga makasal pa din siya. Nah, magkita ganing laing babae sa Adam, di malas ka gyud, Sofia. Okay lang pa din siya. Aw, basig ka nang mo na ginaingon nga, dili gid mi angay sa usag-usag kung makakita siya glain nga mo iyang pakaslan. Ay, girl, sayang si Adam, kasi ka mo'y magkadayon. Sayang kung magdali-dali mi pakasal bayot, unya magbuwag lang pod kay dili magkasinabot. Mo ay sayang. Di oray. Di? Ligba kay kambayuhan na ka. Uy, mas maayo gid na nga pangandaman ang kaminyoon kay bisag usala na kapirasong papel ang marriage contract, diin ang girl ug ang boy nagpinirmahanay with sa mga ninongs og ninangs, angay gyud nga ampingan na di na baliwaon. Ay, mao sa lagi. Pero Mao sayang, gani. uy, abi di mo, kung dili ka mo magkadayon si Adam, day, so sayang gyud kayo. Maunggo na, girl. Luwi beso sa Adam. Sige hangan di mo. Sige hagan nga. Magpakasal na mo niya. Ikaw, sige sa kabalibad. Uy, kung dili ka na niya ba, ako na lang nabi. Unsa man as Adam, duwaan na nga imo pangayuon ha. Oo, di ba ka makasal niya? Di ako na lang na siya. Uy, wa ko moingon nga di ko magpakasal ni Adam. Ang akong gisulti nga dili pa ko ready. Adam, hain ka man ron. Nga naman. Hain ka, kay magsultit na. Di ako sa bukid. Nagpahangin ko diri. Naginusara ko. Nagadan-anad na ko nga maginusara. Over Dali diri sa baby, may importante itong panagsultihan. Ugma na lang oy. Ganahan pa ko diri nga mag-inusara ko. Sa ako nahimutangan. So, di ka kaari sa bahay ron. Kay kung dili sige. I-cancel lang na ko ang akong desisyon nga magpakasal nimo. Unsa to? Sige, bye Adam. Ganit. Wait! Muna ko sa inyo karon dayon. Muna ko!
Thank you, Sofia. At last, nakadesisyon na gid ka. Pasalamat ka nga daghang nilaban nimo. Akong BFF nga bayot og si Papa Densyo. Mo ba? Nadin siyo. Salamat nimo. Away sa payan, Adam. Kita na ako nga matinud-anon ka sa akong anak. Kanusa man ta magpakasala? Ugma na? Agad-agad? Hala no? Dili mahimong magplano sa ta? Usaw nga excited naman kay ko, Sofia. Salamat gid kayo, ha? May umaabot akong misis. Oh, nganong karon ka na uli ha, Adam? Sorry, ha? Nada ako sa mga barkada, Sofia. Soda diri. Ako asa di mo binuoy. What? Palahubog naman si Adam bayot, uy. Di na siya minom before, so ulitaw pa siya. Mo inom, pero dili magpalabi. Nay, ganina lang, kaadlaw nang nauli. Wala na ko pa trabaho, kay dugay mang nakamata. Yads na pa man good mo sa adjustment period, mong sabtan lang sa nas Adam. Uy, Sabton kutob sa makaya. Kung dili wa ko'y mahimo. Mutaan naman ka na akong si Gugubog ng muli ko. Okay, tubagon di ka. Insamay ka na ang muli din eh. Wa tay anak nga musugat ako. Wa tay anak nga musangpit ako daddy. Ha? Nagpa-check up kong doktor. Og ako mo ay doon na diferensya. Dili ko makahatag ni mo og anak, Adam. May pag-adto ko sa laing babae, mangitag anak. Go! Do it! Bro, una ko pauli ni mo ha. Asa mo ka, bro? Nanawag na ako sa Kati. Oh. Mag-date ming duha. Oh. Sige, una ko. Mo ba? Sige, sige. Good luck, bro, ha? Sag, pakasal, ha? Unasag lubong ang muhon. Aron, sure good nga makahatag ni mo anak. Badi ay, kapag tambag ka na ko, nganong wa man ni buhata, so pa ka magminyo. Ha? Ay, sige na. Lakaw na. Dahil ako din eh. Ako lagi tirahan lagi. Basta na sa imong sudyan ako. Sige na, lakaw na dito. Okay, bro. Bye. Bye! Amping ha, ang muhon. Okay, bro. Paita. Hi. Join din ako, dali. Thank you. I'm Brenna. Adam. Bago kang customer? Yes. Gidara ko sa kong brad din eh. Pero, tuwa na eh. Paunag uli eh. Kuan, kining mahimo ka bang i-out, Brenna? Kahit kas mga lalaki nga akong gikaupan din sa mutan. Unsa may nakalahiya? Basta, di ko ka-explain. Di ka ka-explain. Brenna, kung matagan ko ni mag-anak, mag-live-in na ta, ha? Mag-live-in ta, okay? Okay ko, ha? Okay. Kana. may babay ang imong bana, Sofia. Maayo hinuon pa din siya. Unsa? Okay ra ka? Nangita siya babay, kaya di ko makahatag niya anak. Kanya puglandain ako siya pa. Bahala sila. Basta ako, legal wife. Makarmara si Adam sa iyang gibuhat pa din siya. Oh. Gipangsud ni mong imong mga business sa bag. Mubiya ka na ko, Adam? Sakto ka. Mag-live-in namin ni Brenna. Oh, wow. Okay, go! Mabdos na si Brenna. Oh, mau ba? Sige, good luck. Ay, lahi ka, girl, no? Forbida, wala rin mo nga tuwas laing open arms ang imong banaday. Hay, bayot, kagustuhan ni Adam nga mag-live-in na sila sa iyang kabit kay mabdos na kuno ni. So, kinsa man kumupugong? Wala ko pug ni, oy. Basta ako ang legal wife. Ay, wait, nanawag. Hello? Sofia, dini ako karon sa ER sa hospital. Please, ari ako rin dayon si Adam. He's 50-50.
Unsa? Ha? Karma is real. Girl, ba't ni okay mga anihayaon sa bahay sa kabit si Adam? Relax, Bayot. Nalimot ka sa kong giingon nga ako ang legal wife. Sofia, Oh, narang illegal ay. salamat nga misugot ka nga ani sa amayaon si Adam. Dako naman day kagtian. Kano sa mga kamanganak? Dugay-dugay pa. Mag 6 months pa man eh. Oh. Oh, after malubong si Adam, kuhaon ko ang tanan niyang papeles, ha? Kay ako man ang legal wife. Ako'y mo process sa iyang burial o death claim, ingon man ang iyang death insurance. Okay? Mahimo bang mo hangyo? Spare me. Og sa baby na mo ni Adam. Unsa? Ayaw ko makatawa, Brenna. Makigbahin ka pa sa mga katigayunan sa kumpana? Angay kang magpasalamat. Ngawa ko ka mugikiha. Ako ang legal wife. Nagkasabot ka. Ako'y nakaangkon sa tanang kabili ni Adam. Tungod kay ako ang legal wife, alkansi kaayo ang illegal wife. Mga kasama ang kaagi ni Sofia. Dinhining tulumanon. What's the style? Ako ang legal wife style. Kinimang sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Ako si Robert. Ginaingon, ang gusto ko sa babae, kanang simple. Way make-up. Kaya kung ang babae mag-make-up, para na ako, dili siya gwapa. Sa laktod, gusto kong simple lang siya. Mao kinang natabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Robert, mamista Miss Probinsya dapit sa imong tatay ha. O sa man mauban ka? Kanus aman ay? Sa sunod Domingo pa ang pista pero mularga Miss tatay ni mo ni Kalunes. Kasayo sa inyong muadto na eh. Ay, mamauli magong uban yung mga igsoon nga mga OFW. Dana lang po nga reunion, God. Oh, aligrig na dapit lang tatay na eh. Basta magpista. Aligre yun kayo. Kaya ang taga dito nga nanarbahos gawa sa nasod, mamauli man. Ayun sa man ka, oy. Pagklaro diha kung mauban ka ba namong tatay ni mong mamista? Maog di katak-an ako eh. Basta layo ang biyahe. Sakit akong lubot o liningkod. Ay, itong nagreklamo mo diha ba, Robert? Mawara lagi ng kasakit sa imong lubot. Inikabot ako sa dapit sa imong tatay. May kay nakakuyog ka ni Robert tong, Romeo. Oo, nang. Kaya gitugtang pong mamadayang nako. Di mo magkiat dito, ha? Mapabiya mo mailis taga dito. Di pod mo apil sa pundoks taga dito. Ilabi mag-inom. Gawas las kaliwat lang sa kumbanang inyong ikainom. Kay nga naman, ang? Kon, nagkaroon maghiluay sa dapit ng tatay. Pero miyo. Unsa? Mao na, Romeo. Mao dili mo magkapiat siya, ha? Maglikay mo o magkigistorya ni bisan kinsa. Di na mo kaliwat dito. Pukawan na nas, Robert. Okay, miabot na ta. Bay, Robert, mata na bay. Kay, niabot na ta. Bay, uy. Ay, uy. Oh, lagi. Salamat. Kitapusan, biabot kita. Dali, Dag. Naog na mo. Magliso na tayo sa Cairo J. Paingon sa amo. Naog na mo. Dali na, bay, Robert. Diri mo. Magpakyaw na lang katag tricycle, ron madali ta. Taga dito sa ko sa inyong atuan nga dapit. Mao ba, day?
Ay, kun mao, timing day kaayo kay ikaw ang among nasakyan. Mungkin sa may mga hinikanan, day. Patay na silang duha. Naana ko nagpuyo sa nagsagop nako. Uy, unsa may namatyan sa imong ginikanan, Inday? Akong gipatay. Usa! Ha? Ni ana ta. Time pa sa kay tangtangon ako ang gipurong ko sa akong o. Kipertik yung inita. Oy. Larang plate na mo. Oy, abi na kong lalaki ka, day. Gitawag lang ka na mong day, kay muro kang babae na. Babae ka, day, kang tinukuray, day. Babae, kid noy. Forbida, no? Kagwapa niya. Bay Robert, babay na itong driver's tricycle nga atong nasakyan. Tagupaar ba niyo eh? Galigi. Awat ko kabantay nga babae siya kay nagpurong mo siya yung Pero dahang gitangtang niya yung purong, nilutaw yung kagwapa. Pastilan. Nakuyawan ko diyang niingon siya nga iyang gipatay ang iyang mga ginikanan. Lagi. Wala ko buti ko sa tatay nanay. Uman siya may sulti ato. Unsa kay hinungdan nga iyang gipatay ang mga ginikanan sa... Ako rang usang anak lang tatay nanay. Mao ba? Kada ginutan baya sa imong mga ginikanan. Tuod, ipaila-ila ko ninyo ang akong sinagop. Anak siya sa suod na kong amigong akong nasilingan sa Pikas Baryo. Namatay ng iyang ginikanan. O wala man siya ginikanan, gisagop na lang namo siya. Bata pa siya na among nasagop, pero karon daga na. Kinsa man? Si Mary. Mary, dogon na ako, dali kadiyot. Buutan nagpangan, Mary. Siya? Uy. Mo din ang sinagop, Julio. Uy, mao man na siya nag-drive tricycle nga among nasakyan paingon din, uy. Mao ba di ay? Kung mao ka na, ay may maayo sabutan nato nga minyuon ta kini si Mary, ingon man kini si Robert. Aron kung mamatay nako, naa sa maayong kamot si Mary. Unsa? Unsa man ka bay Robert? O yun ka atong gisulti sa nagsagot ni Mary nga sabutan lang nila ang naminyuon mo ni Mary? Ha? Kung ako pisultihon, pero miyo, dili pa kaon na magminyo. Pero, kung si Mary naman lang ang mamahimo na kong asawa, okay na ko, nga magminyo ko. Ganahan ba di kang Mary? Kada simple lang nga babae, muna gusto ko ba eh. Kanang way make-up nga, gibutang sa naong, kanang simple lang. Simple? Over miyo. Bisa way panutbrush? Mama Mary. Julio, may gisulti na mos Mary dang nagsakay mes yang tricycle ba? Iya ko nung gipatay ang iyang mga ginikanan, tinuod? Maunay tabi-tabi sa among mga silingan. Kay bata pa atong higayon na si Mary. Nakitaan siya sa iyang ginikanan nga nagtuwad ug buong kagkayo ang tag-as niyang buhok. Jesus. O sabay buti pasabot nimo. Ungo nang sinagop nimo? Mao man kuno. Pero di ko mutuo sa mga tabi-tabi lang. Kaya dihang naana mo si Mary, wa man mi nakitang timaylahan nga ungo siya. Maong ayaw mo kahadlok ug ayaw mo kabalaga bahin sa akong gisagop. Mary, nagkasalat ang duha. Lagi, unsaon? Nagkasinabot man ang imong tatay ug nanay. Ingon man si Tatay Julio nga kasluntang duha. Niuyon mo pugo. Ikaw de, wa ka mo yun? Niuyon, uy. Wa lang damhan, no? Minyo na ko. May bana na ko. Wa lang ito damha nga.
Nga unsa? Nga magturjak tan duha, Mary. Mao ginay ganahan sa mga lalaki sa turjak. Kamo ding mga babae, di mo ganahan og turjak. Ganahan kaayo. Kisa may nag-ingon nga, di ba? Ano nituwad mo ka? Sa bata pa ko. Ha? Permin akong makitaan si nanay nga mag-ingon ini. Nga magtuwad? Oo. Unya, naa sa iyang likod si tatay. Sige na. Buhaton na to ang buhaton nun sa magtiayon. Nituwad yung ka, Minyo naman ta. Bitaw niya, ituwad na ko, Robert. Nindatan mo tanaw mo kag budyong, Pagka-simples kong asawa, Unsa may mong nakita sa kwartong Robert ug Mary, ha? Nagtuwad man. Unsa? Kinsa Si man? Mary, nituwad. Uy. Oo. Ikaw siya diri sa buslo, tanawa. Bebe. Hinaya lang. Ayaw kituot og maayo. hindi nga nibukad man si kag tuwad, nibukad man eh. Hapit ko. Unsa may hapit na ka ba? Mugawas na. Unsa? Mugawas na. Nikawas na yun. Ang unsa lagi? Ang kalipay nga hilabihan. Naunsa man ka? Nganong gikutasan man ka, ha? Ninduta de tan-awon kung magtuwad style, uy. Do. Magtuwad-tuwad po tado na. Singan? Hala, be, magsinigbinta. Ay, sige. Nagkaasawa man to kog simple lang. Pero kung turjakon, magtuwad. Mao katuma kasama ang kaagi ni Robert dinhinin tulumanon. What's the style? Magtuwad style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama. Ginaingon, ang dagang halaakan, dali ilang maturtsakan, apan sa tarong nga lalaki, kinipagalikayan, kay mahadlok nga makaasawa o niya babae nga kuragan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Excuse me. Dili lagi ko luka sa Andring oy. Lucia ko ha. Say girl to girl. Oo, di ay. Lucia, manay kanwa. Limot ko na. Bueno. Tala sa daplin oy. Mamahuwi sa dadring. Tala guys. O, sige, tana oy. Just
Basta pa, uy. Okay, wala naman kako sa mga hawag lagi ka. Ay, ingan ka kayo mag-istorya na to. Wala na ako ng storya ko. Ha? Kapuya eh. Pero sa'yo mo ikasulti, ha? Bilis ko sa imo daw. Di naman ito ako virgin, pero sa gunto mong ko sa imo. Maragot ko na virginan. Super ang kitakon sa imo, uy. Ibuwagan mo kukos kong uyab. O nga, miyad to kong diskuhan na ron. Makakita kong sakar. O salamat na nakita ta. Tambalan kita nga akong kaidlaw. Ay, yun na, o, paborito magkaila din, no? Mao na, diha. Diretso lang kag torchak na ako, da. Wa pa kita magkaila. Ako na is Briggs. Ikaw. Antring, taga Pikas Barrio. Ako taga dinhira ko nga baryo. Sige ta na eh. Magawas na ta. Magawas na ta ning payang nga isakan ta. Ug, Denring. Salamat ha. Nga, imo kong gipatrojak ha. Uy, sa payan. Kita na niya tag-usap ha. Oh, sure. Basta ikaw, what's your problema? Go forward ka. Mga okay ako, bisa doon sa orasang makikita ka na ako. Tagi ko sa mo sila number, be. Kung may lalaki, ikay yung naghataw sa mong number. Sige. Muna akong number. Sige. 0933-166-1858. Okay? Kung sa muna. Sige. 0933-166-1858. Okay, save na. O, nasa na akong number, Nalang ko mo pa, Alex, diskuhan, uy. Ang ngul-ngul, biasa kong pamatis ako. Super man tong kang breaks, uy. Si Lucille payot ka, no? Papa ba ka siya dito sa diskuhan? Na, bahala to siya, uy. Doon ako sa amo. Wa na. Kat na sa kuanis kural sa among bahay, uy. Sige, kasakit. Itakil po ko kamay ay. Okay. Mulas na ko sa taas eh. Madiretso ko sa akong kwarto. Natuog na tingay ron si Nanay Taling. May impako ito makabantay sa nanay. Nga may kawaskos ba o may ato ko diskuhan ganiha. Ganong karon ka lang uli, Andring? Diin ka gikan, ha? Nay, nagmata pa di ay ka? Sorry, Nay. Uy, kadiskuhon manggod kay ko. May gawaskos ba o may kuyop kong Lucia bayot sa diskuhan. Kanus ka man in taon mabutan, oy, Andring. Unya na kung muborot na ng imong tiyan sa imong pagkalaagan, ha? Sorry na, good night, uy. Sige na, uy. Matog na ko na, ha? Okay. Oo. Nganong nagpingit ka man sa kasakit? Naigo ka og dakong muhon sa usa ka lalaki dito sa gawas? Lumayo ang manag ang nanay, uy. Sige na, uy. Matog na ko na, ha? Hala, sige. Patuyang yun sa imong pagpabadlong. Magmahay ka ra unya sa kaulahian, Andring. Magmahay ka ra.
Sulti man, ka na. Onswa? Dili ka na mula agday? May disco ba yaron? Hindi na ko mula agyot, oy. Magbinutan ako. What? Magmatay ka na di ay, ha? Ay! May lalaki na nga, tarong nga, mubisitan ako, yut. Mo nga magbinutan ako. Magbait na ko bayot. Mao ba? Wa mo dayon og pamisita nimo kadtong karding? Unay. Ang kun magsugat mino. Mulikay naman ninon siya na ako, oy. Do na tingali nakasulti niya. Bahin sa imong pagkalaagan. Mao nga iya nakang gilikayan. Gusto naman nanto ko magminyo, nay. Pero ang mga lalaki lagi ay sa paniid na ako, no, murag ilan naman kong gilikayan. Mao na ang akong giingon nimo. Dili gid mo resulta og maayo ang imong pagkalaagan. Doon na naman ang tatoy midut-dut na ako, nay ba? Pero mga lalaki sa lagi nga, harap kaayo, torjak regi apas. Oh, kana kay igo raman silang mutilaw nimo. Pero lalaki gani nga tarong, likayan ka gyud. Manginaot na lang ko, nay. Nga makakita pagit kog lalaki nga tarong nga manguyab na ako. Kay magminyo na lagi ko, nay, uy. Naman ang misa. Magawas na ko din sa simbahan. Miss, yung panyo, no? Uy, salamat ha. Dagang salamat. Okay na, welcome. Kagwapo niya. Ako na siyang ilahon sa kawas. Ang mga ba? Daga pa di ka drink? Oh, Brian. Ikaw, minya na di ka, Brian? No, ulit ako pa ko. Ngita ko ba nga buutan nga mahimo na kong uyab. Ay! Kung babae nga buutan na imong ipangita, ako na na. Ano ba? Asang dapitin nyo? Pwede mamisita ko? Sure, sige. Hatagan ta ka og sa among bahay. Pamisitahin dayon ko karong gabi, ha. Kay sugton ta dayon ka. Hindi lang ko misita, uy. Sugtan lang ko, be. Ha? Sige na. Lain na niyo yung pag ka manguyab. Pero, okay, sige. Balago pa ka moingon. Gisugot na tata. Ha? Tinood ka rin? Gisugot ko niyo? First time, babayanin ako. Sige, ako'y dyan mo. Mahal ka, Brian. Masaya tayo ka. Nagpahon ka sa kukuma. Kagilo ka na. Yung kaon ang David may... Wala na. Sirit na. Ay, ka. Uy! Igsuon mo si Brian? Oh. Kung siya dahil imong uyab, Brian? Okay, Nanitabo na mo. Mga pakaslan ako siya. Kuya. Di ko masugot. Babae nga kuragan kini babayana. Ganit nakatilaw na ko sa iyang pagkababae. Nakaturjak na ko na niya. Ha? Dili na siya tarong ng klases babae. Busa, ayaw pagpakasal niya. Kuya. Ginoo ko. Human masahid si Brian sa matan sa akong pagkababay, nga daghang lalaki ang nakatilaw, ug lakip ng iyang makuwang. Usas nakatilaw na ako, iya kong gipuwakan, ug naglikay na siya nako. Dilikayan ko sa lalaki nga ako ng tanghigugma. Saon, babae manggut ko nga kurakan. Mao ka kasama ang kaagi ni Andring. Dinhining What's the Style? Babae nga kuragan style. Kini mao suglaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.